Kung aduna man kay mga problema sa imong kinabuhi karon igsoon, huna-hunaa nga kana nga mga problema dili gina siya hangtod sa hangtod. Ug huna-hunaa usab igsoon nga kung aduna kay mga pagsulay sa imong kinabuhi, kung aduna kay ma-experience nga dili maayo sa imong kinabuhi, huna-hunaa sa kanunay igsoon nga ang Ginoo andam gayud nga motabang kanimo. Naa gayud ang Ginoo igsoon aron pagsulbad sa mga problema nga imong na-encounter. Ug huna-hunaa sa kanunay igsoon nga kung unsa ang imong mga problema nga naagian, kung unsa ang mga struggle sa imong kinabuhi, naagad kanay purpose ug naagad kanay mga pagtulunan. Isalig kanunay sa Ginoo igsoon tungod kay kung unsa ang imong mga kasakit dinhi sa kalibutan, kung unsa ang mga pagsulay nimo dinhi sa kalibutan, dili gayud ikatandi ang himaya nga ipadayag sa Dios kanato sa matag usa kanato dito sa langit. Busa igsoon salig ug ampo kanunay sa Ginoo. Roma 8 bersikulo 18. Giisip ko nga ang atong mga pag-antos niining panahona dili gayud ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. Igsoon salig ug ampo ngadto sa Ginoo ug ayaw gayud pawala sa paglaom tungod kay ato gayong maangkon ang gasa nagisaad sa Dios alang sa matag usa kanato. God bless sa tanan.